Mayong hapon sa inyong tanan mga kaidol. Akong ipaliwanag sa inyo mga kaidol kaning atong libreng sakay mga kaidol. Libre din siyang sakay mga kaidol sa minimum lang apretihan mga kaidol 10 pesos. Kung magpakyaw kag 100 minus 100 10 na kay no ibinta nga pletihan. Pero kung minimum ra ang imong pletihan gikan sa langihan padulong sa Dalibi o gikan sa langihan padulong sa plaza kanang minimum ra nga pletihan wala gyud kay plete. So nasabta na to mga kaidol, wala gyud ni sa plete sa minimum ra nga pletihan kanang tag 10 pero kanang mga pakyaw minusan na nato og 10. Unya kinahanglan daghan man koy kuan makasakay nga pag makakitaan ning naay gabitay-bitay na ko diri nga walay plete ang followers moingon man gud uy nakapalo ra ba kuan ni. Yung anak mga kaidol ba tagnaon lang niya pero wala day nakapalo. Unya pagpangutanan ako mang pangutanon pananglitan kinahanglan gyud nga ipakita gyud ang cellphone nga nakapalo. Kung dili mga ni mapakita ang cellphone nga nakapalo kay walay load ako nang pangutanon mga kaidol. Pangutanon ako kung hilo na ako nga kung nakapalo makaka unsa may content nako pag dili makatubag tag anon dan niya ngun ani daw ko no drive so siyempre kay nag drive man ko so naaman tay drive pero akong pangutanon og gawas paning drive unsa pay laing content nako so di man katubag mga kaidol gitagna naman niya ang atong pag drive mga kaidol so plete gyud siya mga kaidol. Mo lang akong paliwanag sa inyo mga kaidol nga kaning atong libreng sakay mga kaidol kinahanglan ma-prove na to mapakita nga tinuod nakapalo. Unya kung dili mapakita kay load pagpangutana nako og unsay content nako pag aptik makatubag moingon nga sige makagsayaw-sayaw ya akana matik na siya nga walay plete bisan pa siguro og wala na siya nakapalo kay niingon nakatagna man siya sa atong kuan sige sayaw-sayaw so galing malibre ra na siya. So yun ana mga kaidol ako ipaliwanag mga kaidol kinahanglan kanang adisir na to siya malibre sakay ipakita pa nato nga pamatuod nakapalo o makatubag sa atong mga pangutana o unsay atong content o kuan pod kanang wala siya plete sa minimum mga pletihan 10 pero kanang magpakyaw minusan na siya og 1 10 dili porke nga kanang magpakyaw kayo og 100 nga makwits na lang yun na minusan na nato na og 10. So more to mga kaidol nasabtan mga kaidol naliwanagan mga kaidol o more to mga kaidol nga libre sakay sa minimum mga pletihan 10 pero kanang pakyaw minusan na nag-10. Kaya kinahanglan ipakita nga nakapalo ka. Kung dili mo mapakita nga nakapalo ka, makatagna ka sa akong pagpangutana nga unsay content nako. Pag mayon nga sige sayaw-sayaw, matik na lang away plete.